Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kaninyo. Mga igsoon, ikalimang Domingo na karon sa Paskos pagkabanhaw, padayon tang magampo sa Ginoo sa atong mga panginahanglan, labi na sa pagkaayo na sa kalibutan niining pandemic o pagka palampuson unta kining mga pamakuna nga gihimo karon sa tibuok kalibutan. Ato usab nga padayong iampo og pasalamatan ang Ginoo sa atong mga benefactors, mga donors nga nagsigig tabang nato dinhi sa ilang financial o mga pag-ampo alang sa kalampusan sa atong mga proyekto. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Kaloy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit.
Magampo kitang o Dios nga naghatag kanamo sa kaluwasan o pagkasinagop nga anak, tanawa nga mapuangoron ang mga anak sa imong gugma ug hatagi kami nga mga nagtuo kang Kristo sa matuod nga kagawasan ug sa langit nga maoy among kabilin nga way kinutuban. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Miadto si Saulo sa Jerusalem ug naninguha pagtipon sa mga tinun-an. Apan wala sila motuo nga usa na siya katinun-an, busa nangahadlok silang tanan kaniya. Unya gitabangan siya ni Bernabe ug gidala ngadto sa mga apostoles. Gisaysayan sila ni Bernabe mahitungod sa pagkakita ni Saulo sa Ginoo didto sa dalan ug nga nakigsulti kaniya ang Ginoo. Iya usab silang gisuginlan sa kaisog ni Saulo pagwali sa ngalan ni Jesus didto sa Damasco. Busa mitipon si Saulo kanila ug misuroy siya sa tibuok Jerusalem nga maisugong nagwali sa ngalan sa Ginoo. Nakigsulti o nakiglantugi usab siya sa mga Hudiyo nga Grego o pinulungan, apan nangita silang paagi sa pagpatay kaniya. Sa pagkasayod diini sa mga kaigsuunan, gidala nila si Saulo ngadto sa Cesarea o gipaadto sa Tarso. Ug mao nga ang simbahan sa tibok Judea ug sa Galilea ug sa Samaria nakabaton ug kalinaw. Nalig-on ang simbahan ug midaghan pinaagi sa panabang sa Espiritu Santo ug kinabuhi sila nga madlukon sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daygon ko ikaw, Ginoo, diha sa pundok sa imong lungsod. Daygon ko ikaw, Ginoo, diha sa pundok sa imong lungsod. Tumanon ko ang mga panaad at tubangan kanila nga mahadlukon kaniya. Ang mapaubsanon mo kaon hangtod mabusog. Sila nga nangita sa Ginoo magdaig kaniya. Magsadya unta kanunay ang inyong mga kasing-kasing. Daygon ko ikaw, Ginoo, diha sa pundok sa imong lungsod. Ang tanang kautlanan sa yuta mahinumdum ug mudangop sa Ginoo. Ang tanang kabanayan sa mga nasod muapa sa iyang atubangan. Kaniya lamang muapa ang tanan nga mulusad ngadto sa abog. Daygon ko ikaw, Ginoo, diha sa pundok sa imong lungsod.
ug ngadto kaniya mabuhi ang akong kalag. Ang akong mga anak magalagad kaniya. Ang umabot nga kaliwat suginlan unta bahin sa Ginoo. Aron magsangyaw sila ngadto sa katawhan nga wala pa mataw sa katarong nga iyang gipakita. Daygon ko ikaw, Ginoo, diha sa pundok sa imong lungsod. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Juan. Mga igsuon, maghigugmaay kita kay ang gugma nagikan sa Dios. Ang nahigugma sa iyang isikataw, anak sa Dios, ug nakita sa Dios. Ang wala mahigugma sa iyang isikataw, wala makaila sa Dios. Kay ang Dios gugma man. Gipadayag sa Dios ang iyang gugma kanato, pinaagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak nganhi sa kalibutan. Aron makabaton kita sa kinabuhing walay katapusan, pinaagi kaniya. Ang matuod nga gugma mao kini. Dili kita maoy unang nahigugma sa Dios, kundili siya maoy diha unang nahigugma kanato ug gipadala niya ang iyang anak aron pinaagi kaniya mapasaylo ang atong mga sala. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, o Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ako ang matuod nga punuan sa paras, ug ang akong amahan maoy tig-atiman. Putlo niya ang tanang sanga nga dili mamunga, ug pulunga niya ang tanang sanga nga mamunga, aron kini mahinlo ug mamungag daghan. Nahinlo na kamo pinaagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo. Pabilin kamo kanako, ug ako magpabilin kaninyo. Gawas kung magpabilin kamo kanako, dili kamo makabunga. Ingon nga ang usa ka sanga dili makabunga gawas kung magpabilin kini sa punuan. Ako ang punuan sa paras, ug kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya mamungag daghan. Kay kun wala ako, wala kamoy mahimo. Ang dili magpabilin kanako mahisama sa usa ka sanga nga ibalibag ug malaya, pamuniton kini ug dauban. Kung magpabilin kamo kanako ug ang akong mga pulong magpabilin kaninyo, makapangayo kamo bisan unsa ug madawat ninyo kini.
sa inyong pagpamungag daghan, kapasidunggan ang akong amahan, ug sa ingon niini, kamo mahimong akong mga tinun-an. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Daghan nato karon nangalisang aning mga katalagman sa kalibutan, labi na ning pandemic. Why wa mahadlok ani tingali? Naiuban moingon nga ada tuo man kaana, pero inigabot gyud panahon nga inig swab test positive. Tak kulbaan makapangayo gyud tabang sa ampo. Daghan sa ron nabalaka aning sakit nga kanser. Porting cancer na gyud karon. Kamo, wa pa mo magdada dihag cancer? Gusto mo? Dili gyapon lagi. Ang inyo gani mga naong mura nagipang cancer. Nabang luya, tungod na sa kablaka. Nya daghan sa raw na nga kuan ani kaning diabetes. Diabetes grabe gyud kay karon. Hastagod mga bata. City anyos pa, diabetes na. Namagani uban, 6 anyos, nag-insulin na. Kay grabe kang diabetes. Perti sa nang mupatay kidney. Ala, dialysis na sad. Ala. Ya, gusto mo? Dialysis mo kanunay? Dili. Anong mura mamog? Wa mahimuot aning akong gisulti nga kamatuoran man Unya unsa may hinungdan ani nga nigsud maning daghan kayong mga sakit, mga kasakit. Nga naman muratag mga sanga nga giputol gikas punuan niya gilabay nga tuslayo, malaya gyud ka og madunot. Mo na gingon ni Kristo, og magpabilin mo nako mamunga mog daghan. Pasabot malipayon kay mo. Pero kung mubiya mo nako, mura gid mo sanga nga gibalibag. Kay nga naman kining mga sakit, kining mga kasakit, kining mga kamatayon sa kalibutan, iya man ni siyawa. Wa may laing makaprotektar nato ani ang gahom ra mas Ginoo. Kay kun kita lay makigsakbang og yawa, wa ratas tumoy kumingking sa abilidad og sa gahom siyawa. Pero naa nato ang Ginoo, nya kita nagpabilin ta dias Ginoo, siguro gyud ang yawaan na nga mawa gid na. Si San Pablo ginganlag Saulo, gihisgutan sa unang pagbasa, giyawaan puto siya baayo. Porti niyang sukua sa mga nagsunod sa Ginoo, kay Hudiyo man ni siya. Nya officer pagyod, batanon, agresibo kay tanan. Iyang gipamatay ang mga Kristiyano, gipanglutos pagid niya, gipanggukod. Pero unsa may nahitabo? Nakakita siya Ginoo matud pas unang pagbasa, katong gasakay siya siyang kabayo padong sa Damasco, kay manakop na sa siya Kristiyano, naigo siya sa kilat, giistoryahan siyang Kristo nganong gilutos man kunimo. Pagkadungog niya tingog ni Kristo, niingon din siya, unsa may akong buhaton Ginoo. Ning ila siya ay nakuglutosa, tagaan ti kag misyon, ikaw na'y magsangyaw sa akong mga pulong. Maotong gisgutan diri nga ang mga tao di katuo, ang mga magtutuo di katuo nga si Saulo usa na ka magtutuo, kay ang ilang nakita animal man gyud kaysanan, porti gikahadlukan sa tupaperting yawa ni Saulo. Pero pagtuo niya sa pulong sa Ginoo, ang yawa sa kasuko, ang yawa sa kasina, ang yawa sa pagkaway kahibalo, mahitungod sa kaluwasan na wagtang diha niya. Nya unsa may sunod nga nahitabo, nagsigi na siyag sangyaw nga maisugon gani, gideklarar nato siya nga usa sa atong mga duha ka pillars of the church, si San Pedro ug si San Pablo. Pero timan si San Pablo manglulutos ni Ginoo, nahimong apostol sa Ginoo. Ngano man gidawat man niyang pulong sa Ginoo. Kamo sa maron
nagpabilin ba mo diha sa Ginoo o nasiparit? Gikono, kanay imong tupad lingiya. Og natog pukawa niya pangutan siya ing na sige kag tuman sa pulong sa Ginoo. Gikono. Pangutan ba? Sige jud kag tuman sa pulong sa Ginoo. Kana kung tupad di mo ko, adi magi mo mutuman akong pangutanon. Inyo bang tupad ba pangutan Nana, humana. Ang sama iyang gisulti, niingon siyang sanong siya o ingon siya panagsara. Kay usahay ra ba kita yun? Usahay. Mana ra ba denta? Kada nato supak pulong sa Ginoo ang yawa musuday na. Nya inigsud na siya wa siya laing buhaton. Matod pa ni Kristo kun musud na siya ang iyar yung buhaton ang pagdagmal, ang pagdaot nato. Mo na pasudlon kay natong yawa gyud. Tanawa mo kamo mga ginikanan pasudla ang yawa sa imong kasing-kasing. Patay gina mga anak nimo, magsige ginaghilak. Sigihan na nimo kusi, sigihag hapak, sigihag kasaba. Muna ka nang magsigig pangasaba, preaning pari, giyawaan. Ngon na nagmisa ron ang giyawaan. Aka mo day, guli ninyo gikan din ni simbahan, di na mo mga saba. Gika na be. Isa konos kamot katong ni promise na gyud nga din agid sa mga saba iniguli ron niya. Sige na. Karon lang adlaw, karon lang ay na lang ng ugma kay basin ugma patay na mo. Karon lang. Sige. Uy, isa mo kamot wa gyud mo isa. Giyawaan gid mo maayo. Pinangga gid na ninyong yawa. Ang yawa sa kasuko. Mo na diri sa atong ikaduhang pagbasa giingon diri. Ang tao nga moingon nga nahigugma siya sa Ginoo pero nagdumot siyang isig katao bakakon kay ang Dios gugma nya unsaon man nimo pag-ingon nga nakaila kas Ginoo nagtuman kas Ginoo unya nagsigi kag pangaway sa imong isig katao. Ang gugma ra gyud maoy maka pahimo natong liwat sa Ginoo. Nakaron unsa man ning mga pulong sa Ginoo sa tinud-anay kun imong susihon ang pulong sa Ginoo nakasentro ra gyud sa paghigugma sa atong isig katao. Wa gilain kanang moingon Ginoo ayaw pamakak. Di ba? Mamakak day kas imong gihigugma. Dili, ayaw pangawat. Mangawat day ka sa imong gihigugma. Kawatan day nimo siya. Ayaw pamalikas. Ayaw panghingag buang, tuntok, kwanggol. Ayaw paningil sa utang. Maningil day ka og utang sa imong gihigugma. Pasudla ang mga way balay sa imong balay. Di day ka mo pasulod sa imong gihigugma. Uy, tubagoy. Pakana ang gigutom. Di day ka mo pakaon sa imong gihigugma. Unya. Nganong di ba na nimo pakanon ang nanggalakaw-lakaw di ang mga siga kaig mata, nga daghan kaig patik. Imo ra man na agi-agian. Ayaw pangangkon anang mga yuta. Imo dieng angkonon ang yuta nga gipuy-an sa imong gihigugma. Haron imo siyang idimulis. Di ba? Sige, hastang balaod nato dinhi si yuta. Kana mga balaod. Ay dinhi simbahan, asa mo lingkod. Nganong ato manggi-arrange na asa mo lingkod? Aron malikay mo sa COVID. Maubitan ng social distancing, so ipahimutan gimog lingkuranan, diriha lingkod aron malikay kas COVID. Nya ikaduha malikay sad ka sa distraction. Kana bang daghang distractions mo na molingkod gyud atubangan inig-abot diri simbahan. Pangita gyud atubangan. Ayaw ana mga daplin-daplin, anhaan ng luyo kay peligro kay kadiha. Mo na siya. Peligro kang mayawaan. Ay sige lingkod dito sa luyo. Di ba inig kada agi nga ri sa tao magsikag ingon simba din yung buang-buang kaila man kaniya na simba-simba baya pero niya kas atubangan galingkod unya katong imong kontra na aday naglingkod sa imong loyo di ka madisturbo labi na kanang sigig paningil nimo sa utang nya isog kay tanan nya ikaw galingkod kas loyo nya niagi nimo ingka na ang buang-buang baya hangol og kwarta simba-simba baya niya karon sige kag tan-aw niya
Nya, di ka madisturbo. Pero di akas atubangan, ang pari ray makita nimo, ang imo yung hunahunaon nga muhog ra jud kas kolekta. Nga pare, muhog kolekta ko na bahalag wa ko kabayad sa utang pero muhog jud ko sa kolekta. Nya paglingi day nimo tuad ang naningil nimo sa utang siga kay matay nga ipakita inyong panag-inig suunay. At least hapit na mahuman ang misa. Una pa kakakita niya. Uy, naam day nyawa diha. Ayan, nakasabot naman sa pulong sa Ginoo kay nakapaminaw naman kaswali o nakakakita niya. Di mo yung ako lagi ding higugmaong yawa, Lord. Kay gugma mangyud ka ha. Higugmaon ko ni. Pag humas misa, imo di siyang doolon, day parsyalan ti ka ugma ha. Ingon din siya nga, hilom dia, oy, pulan ako na imong parsyal-parsyal. Ikasus ni simba ang yawa, wag yun mauli di ba? At least, di kay ka madisturbo. Pero kadto kasloyo, nya magsikugwali, magsigir kay ingon, kanaon ta siya, may tag makasabot na, may tag makasabot ng buangan na, may tag makasabot na. Murag ikaw na lang gitarong. Kay na disturbo na ka. Kana sa dinhi pa lang na. Kanang mga no parking. Kanang mga pamalaod bas atong katilingban nga no parking. Ang sama na? Para gugma nimo sa katilingban kay parkingan na mag-inatbangay na inyong parking diha, hazard na sa katilingban. Hazard. Imo ding ibutang sa peligro ang imong isig katao nga nag-agi anang daan nga imo man ang parkingan. Kanang ingon nga ang balay kinahanglan 3 meters away from the edge of the road. Apila na 3 meters or 6 ba na? Wa ko kibaw. Basta di gid na siya ibutang ang imong ang imong balay nga naagyos kilid sa karsada. Unsa man na siya? Gugma gyapon nimo sa mga motorista. Kay naaw niya imuwabol diha nga sakyanan. Di ikaw dayoy maigo or siya mabangga dayon may mantong na space kay kun moana ang sakyanan di pa siya maparok sa imong koral or sa imong tindahan or sa imong bungbong. Yang anong naamang ka nagkuan diha. Yang imo pag yung atop ni sod pag yung nga ris karsada. Unsa may pasabot nimo ana? Ito ba? Ako ra gyud maoy malipay, bahala na mo diyang mamiligro mo, bahala mga sabod ng inyong sakyanan diha, bahala nag mga unsa mo diha maglisod mo agi, basta ako libre. Og mao na gitawag og selfishness. Mao na nga ningos Kristo, malaya gyud mo. Nganong malaya man? O tanawa na mga taong selfish. Tanawa ang mga naong uga. Uga. Why kadasig? Sige, lingian na inyong tupad. Usbag lingi ba? Wa na tingog. Unsa man? Uga og naong o madasig og naong. Og uga gani selfish na. Nya kanang wa mulingi, tinuod ginang selfish. Di ka maong mulingi siyang isig katao. Di ka maong maniid unsay iyang isig. Di siya wa siya pakialam siyang isig katao. Gitagaan ta mo last chance, lingi. Mga stiff-necked people, matod pa sa Old Testament, mga stiff-necked people, kanang mag-stiff-neck bitaw ka, di ba kakalingi ana, di ba? Ang tawag niya sa mga Israelita nga duwa magpakabana siyang sugo, gitawag niya stiff-necked people. Mga stiff-neck, pahilot-hilot mo diya, larot-laroton pa na diha sa aron lang gyud kamulingi, anaon ko na imong pakalitag ana ba, aron lang gyud maayo imong stiff-neck. Naka mo, pakalitin nagliso ang imong linga na. Aron maayo na imong stiff-neck. Mo lang gitudloan ta mo diri lingi-lingi kay kun di mo ka mao mulingi-lingi dinhi sa simbahan, samot nang di mo mulingi anang inyong silingan nga napiit na din sa inyong balay, ang ilang agianan purti na din lisura tungod anang inyong pagsigi dihaghimo anang inyong kunuhang landscape. Dako kay mo og lugar, pitos na kayong inyong silingan, adto pag mo itambak inyong tubig dito, galinaw pag lang agianan panahos ting-uwan, di ra jud ka manumbaling, you are stiff-necked people or person. Nya unsa man na? Naputol na ka
gikas Ginoo. Malaya ka. Ang imong naong laya, ang imong kalag laya. Inig kamatay nimo sunog. Matod pa diri, sunogon ka. Laya naman ka. Di sunogon. Nga mag-imo isugnod sa imong abuhan kanang naang lunhaw. Katog yung laya. Mamunit ka to mga laya. O kanang mga dili mulingi silingan, sunogono na na. Muna kita gay mo sa inyong silingan nga kusog kayo dihang padako ang iyang nataran. Ya kamo pitos na kayo. Ingna dayon na mga sunogono na. Gabi ingna nako tong gataod anang atong stained glass diyan ang pultahan kay apiki naman kay sila nako diri na lang motog Brad ingon siya pader amo lagi ning tiwason kay ugma na apod milaay na sang himuonon kay basig maalkansi sa mi dito gahunahon na sila niya ikaduha sad pader may sad nang inigmisa nimo ugma Domingo makakita na sila nga nahuman ang imong mindor. O, lingian ninyong mindor. Lingi ba? Wow. Nindot bati? Ay na magpanguli. O ka na, ninindot, bunga na sa nagsakripisyo hangtod mga alas 10, alas 11 gabi taod ana. Ni sakripisyo kay gahuna-huna para nato sa katilingban. Mga ordinaryong tao, di tingay ta mo tagad sa ilang mga naong kung makakita ta sila naghimo ana. Sila naghimo ana mga stained glass diya. Grabe mo sakripisyo. Nga naman kay nakailag Ginoo. Pero mga yano nga tao naghatag anang maong sakripisyo. Gipanindot ang atong simbahan pinaagi sa ilang pag-antos. Wa tingali tarong kaon, wa tingali snacks. Pero bitaw amo sang ipakaon, amo sang ipa-snacks. Anang nindot kayo no? Kung magsakripisyo hay ta, naagay nindot nga mahitabo. So kamo diha, wala ba na'y ali, basig inyo sa nang hapakon, mabuak ra ba na, ang makabuak ana, ditsos impierno. Ang muamping ana, ditsos langit. Ito ana, no? Sige, nindog na ta. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong ginunato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulok adlaw na banhaw, mingsaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon si Kristo miingon, kung kamo magpabilin kanako ug ang akong pulong magpabilin kaninyo, makapangayo kamo bisan unsa. Busa, masaligon kitang mangayo sa Ginoo sa pag-ingon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang kayusahan nga nagagikan kang Kristo, ang matuod nga paras, magdani sa tanang mga Kristiyanos ngadto sa iyang simbahan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang kalinaw nga gitanyag kanato sa Dios mokaylap ngadto sa mga nasod nga naa sa kagubot, terorismo o gubat, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19, makabaton na og hingpit nga kayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton, ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay o grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo.
Ginoo, kaluhii kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluhii kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, mga mihatag o financial o lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghang pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluhii kami. Nga mga matuuhong mihalin na magpabilin sa kahangturan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluhii kami. Makagagahom nga Dios dawata kining among mga pagampo nga among gituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa inyong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga naghimo kanamo nga makaambit kami sa kinabuhi sa usa og labaw nga Dios, pinaagi sa talahorong pagbinayluay niining sakripisyo sa Eucharistia. Itugot nga sama nga nakaila kami sa kamatuoran, magpuyo unta kami kinabuhi subay sa kahibalo sa maong kamatuoran. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo lang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayud niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay siya pinaagi sa pagtugyan sa iyang lawas didto sa krus, naghalad sa hingpit nga sakripisyo nga maoy katumanan sa tanang sakripisyo. Sa paghatag niya sa iyang kaugalingon nganha kanimo alang sa among kaluwasan, nagpadayag siya nga pari, altar o kordero sa Dios.
Tungod niini uban sa mga kalipay sa Paskos pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos gid ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan.
Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos.
Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ato rong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ko angay mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, patalinghogi ang imong katawhan nga imong gibuhong sa mga misteryo nga langitnon o himua nga makalabang kami gikan sa daan nganha sa bag-ong kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasio Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma. Og sa maalimon mong kamo tuwag tanga ang
among kahadlok sa sakit o kamatayon, bag-uha ang among paglaom o liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa o kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan, hinunoa luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Hiyampo mo kami. San Jose, Hiyampo mo kami. San Rafael Arcangel, Hiyampo mo kami. San Roque, Hiyampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Hiyampo mo kami. San Pedro Calungsod, Hiyampo mo kami. San Vicente Ferrer. Hiyampo mo kami. Manglingkod. Pipila ka mga pahibalo, update sa nahalin sa atong gipamaligya nga slots. Ang sa 5,000 ka Hope and Opportunity slots nga tag 2,000 per slot alang sa atong mga church projects. Ang nahalin as of yesterday, May 1, 2021, miabot na og 3,034 slots. Pakpak. Nag-anam na jud kadjutay, no? Ang nahibilin, available slots karon 1,966 slots na lang. Mao na, kung gusto mo nga doon na mo'y hope and opportunity, hala, pamalit mo ani. Tag 2,000 raman. Wa na. Hope na mo. Ug di gani, hopeless. Ang total pod na donations nga nadawat nato para sa fiesta ni St. Joseph nga gisaulog nato gahapon nya ang ato aning gipamaligya sa Divine Protection Slots miabot pod og 373,000 pesos ang donation. Pakpak rin, hindi naman pakpak. Niya ang atong gasto tanan niabot pod og 203,000. So naay sobra nga 170,000. Pakpak yapon. Niya ato ni siyang ipuno sa atong mga parish operating funds. Ato ning gamiton. Niya ikaduha, adunay meeting sa tanang sakop sa PPC, PFC, chapel leaders, leaders of parish mandated organizations, ugmang adlaw, Monday or Lunes, Mayo 3, 2021 at 7:30 p.m. Gikinahanglan kaayo ang inyong pagtambong kay hisgutan nato ang kalihukan sa Flores de Mayo.
So sugod karong adlaw ambot kaya ba kaha do na natay flores dinhi sa simbahan. Wa lang dito sa mga kapilya usa. Yawa sa tay mga teaching, way mga bata ngato rang panhion dinhi ang galisod og lakaw. Adili kana mga batanon kana bang qualified. Kita lang say mag flores wa lang sa to kato mga angel ay no magdamog pako nga dako-dako pagdala pud mo dinhi pwede ra man sa tingali ana pero di lang kato mga bata ha way mo dananay bata kay wa pa gyud gialaw ang mga bata mo na kamong magsigig dag bata dinhi ayaw na mo pagda karon pahinomdom kabahin sa atong love offering policy. Daghan man ko kay magsigpangutana diha. Tulad sa ning sigyag pahinomdom, kasabot na mo unsa nang ato dinhing love offering policy? Wa pa? Sige. Una, ang kahulugan sa love offering dili nga bisan pila lang ang imong ihatag. Mao man din na love offering bisag pila lang. Kung dili mao nga ang labing dako nga imong ikahatag. Amo na siya love offering, ang labing dako nga imong ikahatag. So kung magpakasal ka, nya ang labing dako nga imong makaya 500, kana mo ibayad, kaslo na ka. Nya kung ang imong labing dako nga ikabayad magpakasal ka 50 pesos ra gyud, ihatag kaslon sa ka. Kay mo may labing dako. Nya kung ang imong labing dako nga ikahatag piso ra gyud, sige ihatag dito kaslon ti ka. Pero kondisyon wa gihikay. Piso ra gud imong kwarta ngano makahikay man ka? 50 ra gud pesos imong kwarta ngano makahikay man ka? Di ba? Labing dako man ka na. Uy, nag-asal manon dito, inom pagyod. Kay nimong aslon oy. buangon ka, namaka ka. Maura ginikaya na ko padir. Nya ang hikay day dito, tidin dako mao na. Basta labing dako nga imong ikahatag. Mao na meaning sa love offering. Kinsa may makabenepisyo niini? Maura ang mga parokyano sa San Vicente Ferrer Parish, Liloan. Kay ang tagalaing parokya mobayad mo sa kantidad nga gipabayad didto sa inyong parokya. Mo na mangutan namin ay magpabunyag din taga dinhi ka siya taga didto Pikas. Sige pangayog permit didto. Igpangayo nimog permit para pabunyag dire moingon dayon sila bayari ding niya 250. Ngayon, nag-abot mo dire sa pila may bayad dito sa bunyag. Ingka 1,000 man pader. Sige, bayad kag 1,000. 1,250 na imong bayro nun. May pag-atok-ato pa bunyag kay 250, 1,000 ra, wa na 250. Para lang is mga parokyano. Lain sa nakong ipahibalo nga sugod karong sunod simana, karong simana ba, sunod Domingo, mag-solicit na ko ninyo og para buwak, para dekorasyon ba din sa atong simbahan. So, tiksi lang ko or ipahibaw lang des opisina kung gusto mong mahimong sponsor sa dekorasyon sa simbahan matag Domingo. Nya ang atong amount ana 15,000. Worth ba sa decoration 15,000. Kung muhatag mo cash 15,000. Kami nalay mo hire og decorator. Nya kung gusto sad mo nga kamo mo imo sponsor pag decorate anang Domingo ha, nga kamo na lang provide tanan, okay ra sad. So text lang ko or i-message ko or des opisina nya amo nang i-arrange ang mga sponsors. 15,000 lang usa ha kada Domingo. Kay na problema man gud may usahay mangutkot tas usahay ba napay budget yan wa na ra ba padir ala ang sa mangutang tatus buwakan ato lang nang sponsors po naman ganahan ninyo ka wa basin sunod misa kamo wa man mo ayo so di bitaw tuan sponsor lang tiksi lang ko na naman sa giganahan mo sponsor kada Domingo gikan karon hangtod sa Disyembre lang usa. So upat ka sponsors kada buwan. Gikan karon hangtod sa December.
Di lang sa tas January, kaya unta kay bawag buhi pa tas January. Kutob lang sa Disyembre. Nya ini ka Oktubre, mangayo na sad tag sponsor, apil na sad ang January, February. So karon ang bakante nato, ang sarong adlaw, dos, ang Pizza City, Pizza 9, Pizza 16, 23, o Pizza 30 sa Mayo. Mawiway sponsor. O pa sponsor. Ano naman tayo buwak. Nganong mura mamog nangaluya nga sponsor lagi nas buwak. Mura naman mo guol kay tanan. Pizza 9, Pizza 16, Pizza 23, o Pizza 30 ha. Text lang muna ko karong buwan na sa Mayo. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. sa dili pa di ay usbon din nato. Atong pasalamatan ang tanan nga nagtabang nato ron. Binagyad ang atong mga frontliners ang naglimpyo sa simbahan, ang atong lectors, kantora, atong love offering assistants, sacristans, nag-operate sa atong sounds o sa atong kaning TV, ang atong choir, ang San Vicente, Holy Rosary Youth Choir, ang atong nag-offer, pinanguluhan sa bread and wine offerers, Mr. and Mrs. Bulando. Ato silang tagaag, masipang pakpak. Salamat kayo. Ato na lang ning summarizeon, pakpakan nato ang tanan natong mga benefactors and sponsors. Salamat yung kayo sa inyong kaayo. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.